Ang Ginoo manaa kaninyo, ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya milakaw si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa kabalay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya dito sa sulod, apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babae nga giyawaan, ug sa pagkabalita niya may tungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babae usa ka langyaw nga dito matawo sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo sa Hesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Hesus mitubag kinahanglang unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babae, apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa, magkakaon man sa mumho sa kabataan. Ug miingon sa Hesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula nagikan sa imong anak. Busa mipauli ang babae sa ila ug iyang hikaplagan, ang iyang anak nga naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Binati ko mga igsoon, malipayong adlaw nga Huwebes kaniyong tanan, Pebrero 12, o padayon ang mga kaparian karon sa ilahang amo ang tinuig nga retreat o retiro. Pagpahinumdom kanamo nga unta sa kanunay, makapadayon kami nga puno sa kalagsik o puno sa grasya nga mga lagad, isip mga ministro sa simbahan. Ang ebanghelyo karong adlaw gikan ni San Marcos, naghisgot kini sa the healing of the daughter of the Syro-Phoenician woman. Nya tulukibon kaayo ni kay makita nimo unsa ka sinsiro o kamapaubsanon ang babae sa iyang pagpangaliw po nga ayuhon ang iyang anak o wagtangon ang yawa nga nagasamok sa iyang anak. Ingon dinhi ang Ginoo, kinahanglang unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Sa kultura sa mga Hudiyo, kini nga linya dinhi, mura ba yan insulto sa babae. Ngano man ang panghunahuna sa mga Hudiyo kaniadto nga ang tanan nga mga dili Hudiyo, mga hintil, mga pagano, wa motuo sa Dios sa Israel, giisip nilang mga iro. Giisip nila mga iro. Ngano man dili man sila anak sa Israel, dili man sila mga sakop sa gitawag og piniling katawhan sa Dios. Pero kay mo mong tubag sa babae, ingon ang babae, apan sir, bisan gani ang mga iro, ilawom sa lamesa, magkakaon man sa mumho sa kabataan. Nangayo ang babae, mumho ra in taon, kay kahibaw siya nga siya, dili apil sa piniling katawhan sa Dios. Ug na-impress, nahimuot kaayo ang Ginoo. Ingon gog ang Ginoo, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Makita nimo ang kamapaubsanon sa babae dinhi sa ebanghelyo karon, sa iyang pagpangaliw po sa Ginoo. Mao din ay kalipay sa Dios. Kanang mo ampo ta mga liyat niya diha sa espiritu sa pagkamapaubsanon. Kadaghan karon ang mga nagaampo nga ang ilang pagampo nahimong accomplishment report. Mura bag ang ilang pagampo sa Ginoo, ang pagampo gigamit nila aron maka-submit sila sa Ginoo silang record of accomplishments. Muna mayong bitaw sa Ginoo, kaybaw ka Ginoo karon, daghan kog natabangan. Kaybaw ka Ginoo karon, daghan kog napakaon sa among feeding program. Kaybaw ka Ginoo, daghan kay kog natambalan karon sa pag-apil na mo sa medical mission. Inga na usahay ang uban. Mura bitaw ta og enumerate sa Ginoo sa atong accomplishment report, nakalimutan nga we accomplished that because of God's mercy, not because of our own power, not because of our own merit, not because of our own kanang providence, but tungod sa kaluoy sa Ginoo. Muni sa ebanghelyo karon nahimuot pag-ayo ang Ginoong Hesukristo sa kinaya sa baji, ingon ang baji, Ginoo bisag mumho na lang. Muni atong pangandoy po sa atong mga prayers. Kanabang kay ba man tang Ginoo maluluyon, ang Ginoo manggihatagon, ang Ginoo dili mo pakya sa atong mga gipangayo, pero dili unta ta magbaton og kinaiya as if nga murag makabarog tagway Ginoo. Tanawang kinaiya ni nimong babae, gitataw gyud niya tubangan sa Ginoo nga wa jud siya mahimo unsaon pagpaabog ang yawa gikan sa iyang anak. Ingani ang tinuod nga kinayang Kristohanon,
Ato jung ipakita nga wa ang Dios wa kitay mahimo. Because practically, we are all helpless. We are all powerless. And we cannot subdue everything. Daghang mga butang, mga panahon nga beyond our power to control. And only God has the hand. Ingana ang kinaiya sa katinuod nga Kristohanon. It is only in the hand and in the finger of God that things become possible for us. Even in our prayer, we should consider our prayer as a humble submission to God. Ayaw yung paghinambog sa imong pag-ampo. Pangayo sa Ginoo sa pagkamapaumsanon o pagkamasaligon o ihatag kinis Ginoo nimo. Pangayog momho kay tagaan ka sa Ginoo og bugon. Munay panultihon sa makaraan sa una. Pangayo sa Ginoo og momho tagaan kag bugon. Sama nang bugon dako nga bahaw. Kanang luto nga murag mapurmag tibuok kaldero. Laigon ang Dios, angay nato isang pasalamatan.